Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 11 na, buwan sa September tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilabang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga isgutanan karong buntaga mahigala, Governor Pam Baricuatro ni Claro nagipahuman sa iyang higalang abogado ang iyang gigamit nga bulletproof nga Land Cruiser og dili kini gikan sa tag-iya sa QM Builders nga si Alan Quirante. Straight to the point. Mao ni mahigala ang intriga, no? Ni kanhi Governor Gwen Garcia nga duna kuno mahigalay opisyal sa gobyerno nga nakadawat mahigala og bulletproof nga Land Cruiser. Straight to the point. Basig lahi yung pasabot ni Gwen tingali. Kinsa man yung official sa gobyerno, no? Kaya man yang nganlisan ni mga sukit ti paminaw. Pero at least giklaro po ni Pam Baricuatro sa iyang habig nga kini mga higala gipahuwam niya panahon pa ni kampanya sa dihang nakadawat og mga death threats si Pam Baricuatro. Ato ni hasgutan karong butaga mga kaigalaan. Ang iyang higala mga kaigsunan kay maoy ni concern sa kinabuhi ni Pam Baricuatro sa din nakadawat na sa mga higala og mga death threats. O hinungdan nga sa una namong interview ni Pam Baricuatro dire, mingaw pa to kayo da sa iyang kauban, okay pa. Pagsunod itong interview na mga SWAT, pati ka na yung mga taga SWAT team nga nagdaan na mga higalag mga rifles nga nagbantay niya. Tungod kay gi-counter check nga ang death threats tinuod. So mo na nga pag-ari niya, nanay mga nagidamay tag-as ng mga armas. Mao tong panahon na mga kaigalaan nga dunay concern sa niya nga nagpahuwam niya og sakyanan. Ato ning isgutan karon nga buntaga, sa tubuan-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang importante nga di tinuod ang pamasangil nga gikan sa QM Builders. Ato ning isgutan mga sugid ti paminaw kuya wa no kung mao na manghigala nga manghatag ng QM Builders sweet po si Gwen. Yano lang na ipanghatag sa QM Builders ang minana kanang bulletproof nga sakyanan. So pastilan, no? Ato ni tagag pagtagad basig na ay lain nakadawat. Basig lahi ang ipasabot ni kanhi Governor Gwen Garcia. Or kining iya butang-butang lang. Pero man sa simahingan day sa presko, no? Ang iyang giingon nga na ay official nga nakadawat og Land Cruiser gikan sa QM. Sa to pa inana dahil si Alan Quirante manghatag mga higala og Land Cruiser nga bulletproof. Unya kanang Land Cruiser nga bulletproof pilti man mahala. Ang Land Cruiser lang daan mahigala pilti mahala na daan og imo nang ipa bulletproof. Mo times 2 pa na mga higala ang presyo. Straight to the point. Unya ipanghatag lang ni Quirante. Uyawa day no. Ato ni tagag pagtagad kisa nag-ingon si kanhi Governor Gwen Garcia. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad do buntaga mga kaigalaan sa atong paman-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahay ng Department of Public Works and Highways kung DPWH-7 nag-andam og 4.95 billion pesos nga balor sa flood control project o road projects alang sa sunod tuig. Straight to the point. Ang pangutana kung mapatuman ba kini human gipahibaw ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga why i-appeal nga budget alang sa flood control projects sa ahensya alang sa 2026. Straight to the point. Ini ato ni tagag pagtagad sa mga kaigalaan naaman day kwarta mga sukid tig paminaw Ginoo ko. Ang Sugbo god bantay kaday ang Sugbo tibok lalawigan 26 billion. 26 billion ang flood control project tanan. Ang nakuha sa QM day pila tanan day. Pirmiro ingon man tog 7 billion ang report apan matod pa ni abot og mga 10 billion. Ato ni nga tagag pagtagad mahigala sa atong pamanuban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Tinda kuha sa kwarta. Nya ngano man masulbad ang baha.
dinhi sa ato mga sukid tigpaminaw. Dunay kakulian gyud ay mga sukid tigpaminaw. Dunay kakulian. Imagine ka, ang dako nga budget mahigala, di ka kuan hatalawar gud mura kag shocking kayo. Ang dako kay budget mga kagalaan sa flood control project tua sa hilit nga lugar sa Malabuyo. Anong tua man dito? Kanang gitaguan man dito? Aron di makita sa mga tao? Ako mismo ganahan ta ko mungadto mahigala sa Malabuyok nga be ato susihon. Ingon pila man ka oras ang biyahe like layo ada eh. Murag way ganahan mang mususi kay tungod sa kalayo. Tuwa dito gibutang. Mga sukid tigpaminaw klarohon tani ha. Karubuntaga mahigala nga no ba? Nga ang kanunay mabalita mahigala sa baha ang Cebu City, kanunay mabalita sa baha ang Mandawi City, Lapu-Lapu City, Talisay City. Pero ang labing dako nga budget sa flood control, tuwa mga higala sa Malabuyo. Ngano ka ha? Tagan na nagpagtagad lumuntaga sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kanang point. landaan automatic dayon, red flag dayon day. Parihara na mahigala sa una, fertilizer scam. Nga doon na mahigalay pork barrel, doon na mga higalay kwarta, nga kuno gipamalit og fertilizers para sa mga mag-uuma. Istorya lang fertilizer naa, ang papel naa, na malit og fertilizer, ang kwarta wa. Unya, ang fertilizers wa maabot sa mga mag-uuma. Nya matingala ka, nga ang mga syudad nga way kahumayan, tuwa dito ang daghan mga higala nga fertilizer. Naantay pagtagad lubutaga. Maura ni, Malabuyo, kalayo gud taon, Ganahan ta kumonto kay mususi ta may gala sa mga project. Sus Ginoo ko, hapit upat ka oras ka mo biyahe. Ngutan ako, susihon ta na sa aton ni. Upat ka oras ra ba ang biyahe? Masangit pa ta mahigala sa Mindanilla. Padong dito upat ka oras, padong balik upat ka oras, o pay labot sa masangit ka sa Talisay ug sa Mindanilla. Di mo ra kag makaatras na ka, di lang tamo dayon, Sumgasto kag usak adlaw, aron lang mususi ka dito. Wanaway ganahang mususi. Tuwa dito gibutang ang project. Natay pagtagad lumutaga sa manuman usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka kongresista nga gingong dunay personal knowledge bahin sa anomalya sa flood control projects, nanawagan nga unahon og imbestigar si House Speaker Martin Romualdez bahin sa isyu na mahayag niini mahigala si Cavite Congressman Kiko Barasaga human ni biya na kini sa Unity Party kay giingong gipasanginlan nga nang hipos og pirma aron palagputon si Romualdez sa pwesto. Straight to the point. Og samtang Senate President Vicente Soto III dili uyon, kahapon nagkainitay may higalang Senado kay doon na mga higalay pag contempt naghahatag og contempt order sa tupa ang dunay kustudiya mga higala ni Engineer Bryce Hernandez. Mao ang Senate kay sila may nag-contempt gihulaman mahigala sa lower house. Pagabot sa lower house di naman sa gusto mo balik sa Senate. Di nagkadebate mga sukid tigpaminaw. Tuwa karon siya sa kustudiya sa kapulisan. Kaya di na sa gusto mo balik ito sa Senado. Gitawgan siya mahigala di ay si Senate President Tito Soto ni Martin Romualdez nga ni-request Martin Romualdez nga dili na ibalik na sa Senado. Nisugot sa mahigala si Vicente Soto. Dito na ang mga initay nga diskusyon kay naunsa man nga ang Senate mura man og nawa man ang ka-independent sa Senate hinoon. No? But nagka-compromise nga adto sa ibutang sa Pasay City Jail tuan na sa karon sa PNP Custodial Center. Straight to the point. Kana mga higala og atong isgutan ang technicality sa balaod ari sa Senate. Kay sila man may nagpa-contempt. Pero sa pikas bahin mo insist man sa dang house. Ang Senate mo insisad. Okay na lang na nga to sa kanday PNP Custodial Center. Kay ang kuyaw man gud ari sa Senate o nga to sa house ang kinamangay kay kinala mga buaya kusog mangamang. O ipausab unya mahigala ang mga testimonya diha nang laay, Sama ini mga diskaya karon. Katong unang gisaysa sa mga diskaya. Kay paubos sila sa Witness Protection Program wa man pirmas Vicente Soto day. Nausab man ron ang dagan, no? Kay nausab ang leadership sa Senate. Mo na mga implications.
So, ang Senate Blue Ribbon Committee, nga ang chairman may galas Marcolita kanito, gipulihan maglain. So, ang iyang recommendation, wa pirmahe, ngatong Vicente Soto, ang question na di ba mausab ang testimonya sa mga diskaya na indekin? May diskaya, oy, sa maning kalakihan nga kuman, among usbon, among testimonya. Ato bantayan, kanang affidavit sa mga diskaya, muingon na gani, hindi pala totoo na si Martin at si Saldico. Nakasama doon, hindi pala totoo na kana, makaibaw na tawa na, alams na dis. Kini uban pang mga sekretary niya mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalyado at